Ano ka guys? Ari ko diri sa gawas guys. Sayo pa. I just woke up. And maminaw na sa langkan. Huwag pa ko ng hilamos. Kapita guys. Na naghuy ang birds. Lambad akong ulo. Matubag man ni ang birds guys. Kadungog mo. Putlan ako akong buhok today guys. Tugnaw. Ani ni sila kay gahapon init kaayo unya kung init di ba ang yuta kay murag kuan mag-crack siya or just dry, really dry. Ako yung gisok sa tubig gabi. Mao ni sila murag happy kaayo ang mga langgam. Saba kayo. Sayo kayo sila nagmata. Natug pa si Habi. Ninja! Come here, boy. Don't scare the squirrel. It's Mrs. Squiggles. Come in. Come in. Come here. Come here, boy. Good boy. You're okay, Mrs. Squiggles. It's okay. Manas ninja guys. Ay shoot. Na ay hawk guys. Basta na ay daghang animals anya. Prey man sila ang hawk. Pareha sa eagles ba. Ladang puniton ka ng mga gagmay nga animals, mga squirrels, ilas ang kanon. So mga ingon aron nga magtapok sila na ang mga yellow birds, mga hummingbirds, blue jays, bluebirds. Ako silang bantayan. Magpalit ko kuan usa ka bag nga mani nga kanang hilaw ba. Hilaw na ko sa squirrels karong taod-taod. Si Venus natugog balik. Akong kauban is Ninja. Psst, boy, Ninja. Ninja, come here, say hi. Hi, mama. Come here. Come here, boy. Come here. Bo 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 bo. Bo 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 bo. Bo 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 bo. Si Al kay kaninja. Si Al kay kanish. Asa na ka pa dumish? Ay,
Wa na. Dali, Ninj. Yugi ka diri, Ninj. Kaon siya o grass. Ang silingan na sila eh. Dako nga ero ba? Sayuhan ako ng tabi. Ay nga nangatug pa mo. Maglimpyo ko din karang taod-taod. Tugnaw pa. Ninja! Magtubag sila. Mutubag sila baka nang kausa. Ya ilang kaduhaon hangtod kung kinsay kina tasan ba. Nilakaw. I mean nilupadi ay. Agoy, ningariman sa akong uluhan. Ayaw ko itihi ha. Di ka pa kanon. Pakit anta mo sa flowers guys. Jasmine. Kajut. Guba ang among backyard guys. Pero dara. Flowers. Padung sa loyo. Oh. Flowers. Daghan sila nga flowers guys. Padungan to babaw. Kita mo guys. Sa hadi gyud ko ganahan gyud. Magsuroy-suroy sa likod mga aron nga sayo kay daghan pang spiders ba. Pero daghan yung limpyuhanan guys, tanawa. Gaba ng electric fan. Ay, ang saon nila. Maudi ani guys, ang birds of paradise. Naama na din ha sa ato ba? Pero ganahan jud ang hummingbirds ana. Dara si orchids. Orchids. Anya si roses. Pretty roses. More roses. Humot siya. Tunokon lang lagi. Roses. Ganahan kong roses. Ang akong patio dere kay limpyuhanan pod. Sao na lang taghang limpyuhanan. Manglimpyo sa ako guys. Aloha, sleep well.